Ganinang buntag kuan nag-uwan na karon init na kayo pila 23 degree gani na kay kuan to kaganina 15 degree. Wildflowers, a lot of wildflowers. No, kan kay mga wildflowers. So, magkuan na sila. Kawas ng mga wildflowers. Summer na gyud. Pero di pagod kaayo ang summer good kuan pa. Katapusan pa ni din sa Mayo ang summer. Daghan kaayo puwak no. Wildflowers. Daghan kaayo oh. Nindot ko istanan. Wildflowers no. Wow. So beautiful. Sige lang ka wala may nagsunod po na